Benil Blazers ug Mapua Cardinals na ang magsangka alang sa kampyonato sa NCAA Season 100 Men's Basketball human midaog batok sa ilang mga katbang atol sa playoffs. Finals bound na ang Benil Blazers human mapildi ang defending champion niadtong NCAA Season 99 nga San Beda Red Lions atol sa ilang panagsangka niadtong Sabado. Gani halos katunga ang lamang sa Blazers atol sa halftime ug nagpadayon ang ilang paghakot og puntos hangtod sa nakadaog sa score nga 79-63. Sa ilang pag-dethrone sa Red Lions, dako ang natampo ni Allen Liwag sa iyang 20 points ug 8 rebounds ug nahimong best player of the game. Samtang back-to-back ang pagsulod sa Mapua Cardinals sa final sa NCAA, human gipildi ang LPU Pirates 89-79. Ang double-digit win sa Cardinals niadtong Sabado pinaagi sa career-high 33 points ug 4 rebounds ug 3 assists ni Clint Escamis nga nahimong best player of the game. Kahinumduman nga Cardinals ug Red Lions ang nagsangka alang sa kampyonato sa miaging season. Karong season ang panagsangka sa Benil Blazers ug Mapua Cardinals ang ilang pinakaunang panagsangka alang sa kampyonato sa NCAA. Mahitabo na kini sa Domingo, December 1 sa alas 2 sa hapon sa Araneta Coliseum ug makita sa GTV ug Heart of Asia.